Camp Crame kalit nga milahugay sa ilang mga opisyal sa kapulisan sa rehiyon. Rama nagduda nga aduna kini pamulitika. Pulis mupasaka og kaso sa uyab sa piskal nga nangayo og sustento. Fluvial procession dili tugutan kun way permit gikan sa Coast Guard. Mayng hapon sugbog Kabisayan, gibuksan ang Sinulog 2016. Pinaadtong niadtong Biyernes, pinagi sa usa ka misa og parade. Gisundan ng sab kini sa Sinulog sa Kabataan pagka-weekend. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Sinulog 2016 Open! Gibuksan ang Sinulog 2016 sa Santos nga Misa sa Basilica Minore del Santi Niño nga gisundan sa parada uban na mga maanyag ang kandidata sa Miss Cebu 2016. Mga batanon sa lalawigan ug dakbayan mipasundayag alang sa dance showdown sa Sinulog sa Kabataan. Siyam ka contingent gikan sa lalawigan ug napo gikan sa Cebu City. 8 sa elementary division ug 12 sa high school division. Giday sa judges ang mga nag-level up nga performance sa mga local contingents. Gawa sa traditional nga Sinulog dance, nasingit sa mga presentation ang mga mahinungdanong mga hitabo sa nasod sama sa pagbisita ni Pope Francis ug pag-host sa Cebu sa International Eucharistic Congress. So ipinapaalala sa atin na ang Santo Niño at ang pagpapahalaga sa Sinulog as a celebration is not enclosed sa Cebu lang. Daw gikan sa kalungsuran ang first-timer nga Luok National High School sa lungsod sa Asturias alang sa high school division nga hapit wa makaapil tungod sa kakuwang sa budget. Ang veterano ug award-winning nga choreographer nga si Walter Betito ang nagpaluyo sa pang-world-class performance sa Luok National High School. The grand prize winner of Sinulog sa Kabataan sa lalawigan goes to Luok National High School. Congratulations to the choreographer, Mr. Walter Petito. Asturias is the first time na nag-appeal sa Sinulog, so this is our dream to win. Nakakuha sa ikaduhang ganti ang kaning kampyon o crowd favorite gikan sa Carcar City nga nakasakmit usab sa Best in Costume o Best in Musicality. Kampiyon sa Elementary Division ang Danao City. Environment usab ang tema sa performance sa mga contingent gikan sa Cebu City Division. Giharos og daog sa pundok sa Kalanggaman sa City Central School ang tanang ganti sa Elementary Division. Close fight usab ang Sangkas High School apan nilugwa nga mananaog ang daw fantasy nga performance sa Don Vicente Rama Memorial National High School. This one shows their confidence and gives the audience maliwanag yung pagtingin sa stage, but there are already yung kanilang mga drafts, yung kanilang mga malalaking front, back draft, nagpapakita ng kung ano ang makikita natin dito. It's about the environment, something that has to do with the environment. Minus ang mga niapil karong tuiga sa Sinulog sa Kabataan. Apan, dako ang pagpasalamat ni Cebu City Mayor Michael Rama sa pagsuporta sa Department of Education sa tinuig nga Sinulog. Makaapil ang top 5 sa tanang mga kategorya sa Sinulog Grand Parade karong Domingo aron makigsangka sa mga out-of-town contingents. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Subli na usab nga moabag ang SMART ug PLDT uban sa Philippine Red Cross Cebu sa paghatag og first aid stations atol sa Sinulog Solemn Procession ug Grand Parade. Ika-13 na katuig sa pagtinabangay sa SMART, PLDT ug Philippine Red Cross alang sa mga deboto sa balaang bata ug sa mga contingent isip kabahin sa ilang corporate social responsibility. Ang mga empleyado mismo sa SMART ug PLDT ang mobuluntaryo pagdumala sa mga first aid stations nga ibutang sa Raman Street, sa Mango Avenue ug sa PLDT Jones. Ipatuman sa Philippine Coast Guard ang usa sa 2014 circular nga mag-require og permit sa mga fluvial procession ug parade.
Kini ang labing unang higayon nga gipangayuan ang mga organizers sa fluvial procession sa Fiesta Señor. Ani ang report ni Ryan Sorote. Kung na sila'y violation, Sa labing unang higayon sukad gisugdan ang fluvial procession sa Bespera sa Fiesta Señor, karon lang gi-require ang pag-apply nila og permit sa Coast Guard. Gimando kini sa usa ka memorandum circular gikan sa Coast Guard Central Office niadto pang 2014 nga dunay multa nga 1,000 pesos. Wa masayod ang Coast Guard Station Cebu kun nga nang wa mapatuman ang circular pag-require og kuha og permit niadto pang 2015. Matod sa Basilica og sa mga organizer sa dakbayan sa Mandawi, way gipangay nga permit ang Coast Guard sukad gisugdan ang tradisyon. Director doesn't know about these facts. So it's the Committee on Fluvial Procession that coordinates all the other subcommittees, if there are any subcommittees, that prepares all these documents. There's no difficulty, and besides, for the knowledge of everybody, there's going to be a last and final meeting tomorrow at 9 o'clock. Nasuta usab nga way pormal nga komitiba sa fluvial procession sa dakbayan sa Mandawi nga pulos mga volunteer sulod na sa daghang katuigan. Mibahad ang Coast Guard nga way mahitabong fluvial kunwa ang permit nga gipaningkamutan nga ma-comply sa mga organizers. nag-require ko nga mag-apply og permit ang organizing committee sa Fluvial Parade. Nga hantod karon wala pa ko kadawat og permit. Actually, nagpadala na kog application form para permit hantod karon wala pa ko'y nadawat nga wala pa mobalik ang documents for us to issue permit sa organizer sa Fluvial Parade sa Sinulog. Tulo pa lang ang nakaparehistro sa Coast Guard nga mga sakinan pangdagat, apan ubay-ubay na ang nakakuha og permit sa Marina 7. Kinahanglan ang pagparehistro sa Coast Guard aron ma-assign na ng lugar. Deadline sa pagparehistro sa mga barko karong Enero 14, una pa ang final briefing pagka Enero 15. 400 ka masakinan sa dagat ang ibanabana nga mosalmo sa fluvial procession. Plano usab sa Mandawi City nga magbisikleta ang mga mosugat sa Santo Niño karong Biyernes ator sa traslasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sugod karong adlaw, 24 oras nga magbantay sa kadalanan ang mga sakop sa City Transportation Office. Nunot kini sa mga kalihukan sa kasaulugan sa Pista Señor. Gihangyo ni Acting Mayor Edgar Labella ang mga sakop sa CCTO nga magbantay batok sa mga daotang elementong nagkatag sa syudad. Paninguha sa dakbayan nga mahapsay ang kadalanan ug di mo grabe ang dagan sa trapiko. Nagsugod na og pangabot ang mga balikbayan alang sa Fiesta Señor og Sinulog Grand Parade. Matod sa hepe sa Aviation Security Unit 7 Senior Superintendent Joselito Salido, ilang gipahugtan ang pagbantay sa Mactan International Airport. Nangayo siya mga pulis gikan sa PRO 7 aron makaabag sa seguridad sa airport. Manghatag usab sila og flyers sa mga pasahero aron pagpahinumdom kanila kung unsay dili angayan dadun sa mga bagahe. In relation to that, this morning I talked to my people and coordinated with the authorities regarding the implementation of gun bans yesterday. And we'll be distributing flyers because as fair omnibus election code, even the amulets, yes, prohibited because the COMELEC definition on ammunition and its components. Amulets is one of the components, even a DAD, a bullet. So that's why this is the flyers. Mga deboto sa Santo Niño nagpalimpyo ug nagpailis og sinina sa ilang mga imahe sa usa ka tinuig nga tradisyon. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Pulos lang mga pahiyom si Nanay Veronica pagdawat niya sa iyang 9 anyos nga Welcome Santo Niño. Usa lang kini sa tulo niya ka mga imahe nga gipailisan o gipalimpyuhan alang sa nagsingabot nga Piesta Señor. Tinuig na kini niya nga panaad nga gigastuhan ni alang sa ninyo nga pakya sa pagpamati sa iyang pangiliya. Kanang basta kay nasag si blessing nga ihatag sa inyo. Usa lang si Nanay Veronica sa kadaghan sa mga deboto sa Balaang Bata nga nagpailis og pisti og nagpalimpyo sa mga namligya og Santo Niño. Mato ni Gemma, inanay ng misaka ang ilang
nakita sa nakalabay nga mga adlaw, hilabi na nga nagsugod na ang nobinaryo. Dili lalim ang 35 anyos nga negosyo nga mokusog lang panahon sa Fiesta Senior nga doon na pagyoy kompetensya. Mapalit ang bagong business sa Santo Niño sa tag 300 ngadto sa 800 depende sa kadako sa imahen nga doon na pagyoy libre nga limpyo. Napa dyan may suok. Dito pa mistubangan, wana, kwarta ng tamalabo. Nung ano iabot naman yung skilid na? Ang angin, si may squatter, arin lang may kilid. Lain usab ang ikabisiya ni Felix sa pagkulit sa imahen sa Santo Niño gikan sa kahoy nga santol. Pipila na kaadlaw niya gitrabaho ang imahen apan ang labing lisod sa pagkulit ang detalyadong naong sa ninyo. May silisod. Mahin ka tanawon sa customer. Nandito naman ba? Kasi yung gidakon po niya, yung balan po sa yung naong po. Gipaybaw sa basilika nga ang imahen nga gilinyan sa mga tao aron mahawkan mao ang orihinal nga imahen. Tulo ka may imahen sa balaang bata ang pirming gamiton sa Fiesta Senior. Ang anasud sa simbahan nga mo'y hawkan ang Kapitan General nga mo'y iprosesyon ug ang Teniente General sa San Nicolas Parish. Ang Teniente General sa San Nicolas ang mupuli sa Kapitan General nga daw magbantay sa basilika kung mubiya kini alang sa solemn procession. Kasamtangang nakadisplay sa opisina sa rektor ang Kapitan General Nino. Ang tradisyon gikan sa practice sa militar nga kinahanglan dunay mupuli kung mawa ang usa ka opisyal. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pulis mo pasaka og kaso batok sa usa ka babae nga nangayo og sustento sa usa ka fiskal sa nagsakit nila nga anak. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ipasaka gyud sa Carbon Police Station karong hapon ang kaso batok kang Jocelyn Sala kinsa gipapriso niadtong Bernes sa hapon ni Provincial Prosecutor Junicio Mantos. Kini subay sa pasangil ni Mantos nga gibato niini ang iyang sakyanan sa parking area sa ilang buhatan sa downtown area. Si PO3 Elrich Katakutan, investigator sa Carbon Police Station, nagkanayon nga kasong direct assault ang ipasakang kaso ni Mantos batok ni Jocelyn Sala. Apan kaganiha, wala pa pirmahin ni Fiscal Mantos ang affidavit sa pagfile og kaso. Mulapas ang reglementary period sa pagtanggong sa dinakpan, alas 4 karong hapon. Ma-file lang yun karon para dili ta maigo sa reglementary period naman tayo kuan na reglementary period. Si Prosecutor Lisa Horda sa Interagency Council Against Trafficking ug sa Violence Against Women and Children mireklamo nga wala taro nga pag-imbestigar sa mga pulis sa Carbon. Ang nahitabo, sumala ni Prosecutor Horda, personal nga panagbangi ang nahitabo tali sa duha ug dili tungod sa official duty isip pagka state prosecutor ni Mantos. Ang babay igo lang nangayo og sustento sa nagsakit nila nga anak ni Mantos kinsa nagdumili sa paghatag og misibat gikan silang opisina dihang gipangayuan. Iyang giauhag ang mga pulis sa Carbon sa pag-evaluate og maayo sa kaso sa dili pa nila ipasaka ang sumbong. Si Prosecutor Junicio Mantos minyo apan adunay duha ka anak uban kang Jocelyn Sala nga nag-edad og 5 ka tuig ug ang nagsakit nga 8 pa lang ka buwan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 12 ka mga tao na dakwan sa raid sa usa ka drug den sa Tangke, Talisay. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. 12 ka mga tao ang nasikop sa pagpangronda sa usa ka shabu tiangge sa barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay, Sabado sa Udto. Mao na kini ang ikaduhang operasyon nga gipahigayon sa Criminal Investigation and Detection Group sa Sitio Galaxy diin naghitak ang ginadaling drogas. Target sa operasyon ng usa ka Delmar Gaviola. Tulos sa mga sinaligan ni Gaviola ang nakasibat nga giilalang sa ilang alias nga baka, insect ug robot. Kapin sa 200 ka mga pakete sa shabu o magamit sa paghit-hit ang nakuha sa mga balay nga gisud sa CIDG. Ang mga shabu tiangge na himutang pipilara ka metros gikan sa Tangke Barangay Hall. Naabtan usab nga naghit-hit sa drug den silang Richard Relampagos, Jeffrey Buliser, Joven Ingbino, Roberto Sangco, Darwin Bayadog, Lester Heruela, Wilmar Bacaldo, Ricky Galo, Danilo Panteleon, Jesse Cabane o John Ray Saburdo. Pulos mihimakak ang mga dinakpan nga tigamitan sila og mga ginading drogas. Naghabalaba lang po ako eh. O ano nangyari? Ayun po, sakay ko po ba? Oo. Tapos po nagbarog lang ako. Oo. Ayun, huli pa po. Nahuli ka? Opo. Gumagamit ka ba ng droga? Hindi po, naghatid nga lang po ang paseros ba?
Matod sa CIDG-7 ilang gipahigay ng operasyon tungod sa mga reklamo sa mga residente sa kadaghan sa mga tao nga moan na sa ilang lugar matag adlaw. Gawa sa CIDG na raid na usab sa Police Regional Office 7 ug National Bureau of Investigation ang Barangay Tangke apan nagbalik-balik gihapon og operate ang mga drug den sa dapit. Nakahimo na kita og police operation diri o nakadakop kita yet naay gihapon namaligya. So, on the part of law enforcement sa CIDG, wala kita magpabaya. Nag-conduct gyapon kita for the second time around og usa ka buy-bust operation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duha ka tawo nadakpan sa mga sakop sa San Nicolas Police Station. Nasikop nila ang usa sa napulo nga most wanted sa ilang listahan samtang usa na sakpan sa akto sa pagbaligya og drogas. Kini giaksyonan ni Francine Flores. Nasakpan sa nagpatrolya nga mga pulis sa San Nicolas Police Station si Arjun Kahis Gonzales nga mitunod sa gidili nga drogas ngadto sa iyang customer diha sa Magsaysay Street, Barangay Pasil. Kita na mo ang act yun niya pagkatag, so pagduon na mo sa dose katong palit nga ito mo'y nakadagan. Nakuha gikan kaniya ang 52 kagagmayng pakete sa shabu og 1,700 pesos nga cash human rikisaha sa mga pulis. Pag dako man mo niya, nakuhaan mo siya sa kapak, and then pag freeze na mo, nakuhaan mo siya sa plastic, then containing aning mga small substances na naikuan shabu, believed to be shabu. Giangkon sa suspetsado ang mga drogas nga nakuha gikan kaniya. John, nabaligya ka? Ha? Ha? Duga na ka na? Ano man isuot mo ka na? Nasikop usab si Ronald Blanza alias Kugtong nga dunay pending nga warrant sa ginadiling drogas. Siya usa sa napulo sa ilang listahan sa most wanted person. Ang edad sa ikaduha, sir? Nasuni siya sa among 10 most wanted person sa illegal drugs with pending ni siya warrant of arrest. Actually, 2012 pa nilusot ang iyang warrant, then through intelligence information amo siya nadakpan kaniha. Kani si Ronald Abiliar Blanza alias Kugtong. Giangkon sa suspetsado nga duna siya'y pending nga warrant. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Rose Flores, News 5. Mga pulisan gipahinumduman sa pamaagi sa pagpahigayon sa mga COMELEC checkpoint. Usa ka briefing ang gihimo sa Police Regional Office sa wala pa gideploy ang mga pulis. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 11 ni adtong Sabado sa gabi dinhi sa PRO7. Gitigom ang 11 ka hepe ug luyo-luyo niini sa 11 ka police station sa Dakbayan sa Sugbo sa usa ka briefing ni Chief Superintendent Manuel Gaerlan alang sa pagpahigayon og simultaneous COMELEC checkpoint sa wala pa sugdan ang COMELEC gun ban. Use different techniques that is allowed under our police operational procedure. Gipahimangnuan ni Gaerlan nga sundon ang lagda sa COMELEC nga walay makalapas niini. Ubos sa lagda sa COMELEC ang checkpoint kinahanglan hayag ug magbutang sab og signboard nga babasahan ug makit-an ang daan sa mga motorista. Father, thank you for the gift of democracy. Human sa briefing, gisunod sabdayon ang pangadji uban sa pangaliya sa labang makagagahom ug blessing ni Father Castillo ang chaplain sa PRO7. I explained to our personnel the conduct of checkpoints and why we are doing this. This is to perform our mandate to ensure a safe and fair election so that we will restrict the movement of Giawhag ni Gaerlan ang publiko sa pagsabot sa ilang himuon nga checkpoint. Sanglit ang gihimo sa kapulisan alang ra sa kaluwasan sa kinabag-an. Laing pahimangno niini nga sa matag checkpoint ipatigbabaw gyud ang respeto. Sa pagpatuman sa gun ban gidid-an na sa pagdala og armas ang si bisan kinsa nga pulis o sundaw ug ubang law enforcement agencies nga walay duty kay mahimo silang dakpon kun matimingan dunay checkpoint. Yes, we are also covered by the gun ban. Every time that
We will carry our weapons. We must be in uniform, the PNP standard uniform. And when we are going home, while on off-duty, we should be wearing our uniform at hindi pwedeng magdala ng firearms ang any PNP, just like AFP and other law enforcement agencies, hindi pwedeng magdala kung hindi nakasuot ng standard uniform nila. Nangunay sab si Gaerlan sa pag-supervise sa iyang mga sakop nga nipahigayon og checkpoint diha sa Dalan Virama sa Barangay Calamba, ubos sa jurisdiksyon sa San Nicolas Police Station ni Senior Inspector Chuck Barandog. Samtang ang kapulisan sa Punta Princesa Police Station nga gipanguluhan ni Senior Inspector Percival Miasco sa atubangan sa Labangon Elementary School nag-checkpoint apan walay nadakpan nga nagdala og armas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. COMELEC mipahinumdum sa publiko sa gipatuman nga gun ban nunot sa mga nadakpan sa unang adlaw nga pagpatuman niini. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Commission on Elections may pahimangno sa publiko sa pagtuman sa gipahigayon nga checkpoints nunot sa pagpatuman sa gun ban. Si COMELEC Provincial Election Supervisor Leonel Castellano nagkanayon nga adunay nay mga nadakpan sukad gahapon. Giawhag niya mga lisensyado nga gun owners sa paghipos usa sa ilang mga armas hangtod mahuman ang election period. You cannot carry your firearm outside your residence in public places. Bawal gina siya. So, pahimangno, no? Labi na sa katong mga firearm holder, labi na itong mga shooters na mahilig mag-shoot aron panahon na. I would advise them na gwanta-gwanta sa pahumanon lang nato ang election period kay sila may apektuhan ani. Katulang mga pulis ug military nga on duty ang gitugutan sa pagdala og armas. Gitugutan sa COMELEC ang mga cashiers ug kadtong magtigdala sa dagkong kantidad sa kwarta sa pag-apply og exemption sa COMELEC. Ang mga security guards kinahanglan usab kuhaan sa ilang ahensya og permit sa COMELEC aron makadala og armas sa lugar nga ilang gibantayan apan dili makadala og armas gawas niini. Mahimo usab mo request ang mga politiko og security kung mapamatud-an nga dunay hulga sa ilang kinabuhi. Ang mga politician, pwede, ang mga candidates, bawal gyapon sila magdala ilang firearm, but they could ask for security detail. Kanang private security ba? Pwede sila mo request. Pwede, pero mo himo pa sad sila og request dire sa COMELEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. City Hall may question sa kalit nga pag-ili sa hepe sa pulis sa Dakbayan sa Sugbo. Mayorama nagtuo nga politika ang hinungdan niini hilabi na nga nagsingabot na ang election. Kinigi-aksyonan nila si Caminada Vestil. Nakurat si Mayor Michael Rama sa kalit kayong pag-revamp sa kapulisan sa Reon 7, di naapil niini ang officer in charge sa Cebu City Police Office nga si Senior Superintendent Mariano Batchancela. Si Rama nagtuo nga adunay political sa kalit kayong reshuffling sa mga pulis tungod sa nagsing-abot nga eleksyon. Dugang pa ni Rama nga kada aduna siya mapilian nga chief of police sa syudad, makalingkod lang ni og kadyot ug kalit lang sab nga mawala. Kinang hinungdan kung nga nang wala sila'y laing makita nga rason sa kalit-kalit nga pagpuli sa wa gani sila konsultaha. Midiman si Rama sa koordinasyon uban sa kapulisan aron di sab sila makugang sa mga laka nga ilang gihimo. Why should they get into this style? This is manifestation of martial law. I mean, I cannot understand what kind of political game would they resort to. That's why the people should be able to know at this time. Because I am seeing the way the whole proceeding was transpiring, that there was no, kung sa Binisaya pa na, why station or why base. Si Acting Mayor Edgar Labella siyang bahin ni padayag nga muhimo siya og query kalabot sa kalit kayong pagpuli sa mga hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Labella, si Senior Superintendent Benjamin Santos nga mo'y mulingkod isip bagong city director wa sa listahan sa ilang gipilian. Matud ni Labella, sa 5 ka pangalan sa mga pulis nga gisubmit sa PNP, si Senior Superintendent Mariano Batchancela ang ilang gipili. Susihon ni Labella ang kamkrami ug mangutana siya nganong kalit lang kaayo ang maong revamp. Because there is a provision of law and we should abide by
by the provision of Law Republic Act 6971, particularly Section 51, Paragraph 4 thereof, on why this provision has apparently has not been observed in the appointment of. It is not that I am against, I do not know personally this, but I just would like to make a query if Republic Act 6975 has been observed, particularly Section 51, because, you know, we have to observe the rules, we have to observe laws, and there is this existing law, unless it has been repealed already, but I've known that 6975 has been repealed. Magpabilin gihapon si Pangulo sa Task Force sinulog si Bachancela bisan og milingkod na pagkahepe si Santos sa Cebu City Police Office. Nang hinaot sab sila Belya nga si Bachancela usab ang mudala sa seguridad ato sa International Eucharistic Congress tungod kay siya man ang nagsigi og tambong sa mga meetings. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Aron dili maabtan sa election ban, dali nga gipatuman sa Campo Crame ang revamp sa kapulisan sa rehiyon usa ka adlaw sa wala pa magsugod ang election period. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Pipila ka opisyal ang naigo sa major revamp ug ilisan sa pwesto nga gipatuman sa Campo Crame ni adtong no Enero 9. Usa ka adlaw sa wala pa gipatuman ang election ban. After I can sign this order, it will be implemented. Ako sila ikapipones para ma-implement. Ang naapektuhan sa revamp, ang Cebu City Police Office, Cebu Provincial Police Office, Mandawi City Police Office ug Regional Public Safety Battalion RPSB 7. Sa Cebu City Police Office gitudlo nga officer in charge si Senior Superintendent Benjamin Santos nga kanhi Deputy Chief for Admin sa Campo Crame. Sa Provincial Police Office gipulihan si Senior Superintendent Noel Gilyamak sa hepe sa RPSB 7 nga si Senior Superintendent Clifford Gairanod. Kinsa gipulihan sab ni Superintendent Marcelo Dayag. Gipulihan usab si Superintendent Julian Intoma sa Mandawi City Police Office kang Senior Superintendent Jonathan Cabal nga kanhi na destino sa buhatan ni Chief PNP. Si Intoma magpabilin sab sa MCPO isip luyo-luyong hepes ni Cabal. Ang gibutangan, it is not actually fully, ginsto lang yun og para City Director ang Cebu City. Before sa Comelec ban. Matud ni Dugan, dunay kamanduan si Chief Superintendent Manuel Gaerlan nga magpabilin si Bachancela sa Cebu City Police Office nga mao'y Sub-Task Group Commander sa Sinulog Grand Parade. Sa human sa Sinulog, wa pa sab mahibaw ikon asa idestino si Bachancela. Si Senior Superintendent Raylindon Lawas, mao na sab ang Deputy Regional Director for Operation. Samtang gihugon-hugunan nga mupuli sa iyang pwesto si Senior Superintendent Noel Gilyamak. Kaganihang buntag migawas ang mga istorya sa mga pulis nga ilisan ang Regional Director sa PRO7 nga si Gaerlan ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador. Si Comendador na himong hepe sa Cebu Provincial Police Office, Cebu City Police Office o Regional Investigation and Detective Management Division sa PRO7. Apan tubag nila ni Dugan og Lawas. Yes, mao ni katak na information, no? Na siya ang kuan, but sa akong isulti, wa ta officially kadawat pa o official communication. Nga mo ni metabo. Ngano, kita do mo namoy nakitan? Wala no. Hungihon ra na. Hearsay. So unless otherwise kung nagkupot na gyud ta sa papel nga mauna na, then mauna na. Our regional director is still Police Chief Superintendent Manuel Gaerlan. At as far as we know, even this morning, although as of this time he is in the national office attending a conference. He is our regional director and we have yet to receive officially kanang gingon nga rumor. Well, rumor is rumor, but ang sulti karon officially our regional director is Police Chief Superintendent Gaerlan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tulo ka tawo ang nadakpan atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa election gun ban. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Sa pagsugod sa gun ban kagahapon sa tungang gabi, simultaneous checkpoint ang gipahigayon sa kapulisan sa Metro Cebu.
usa dayon ang nadakpan sa Mandawi City Police Office samtang laing duha ka gabi diha sa Dalan S. Osmeña sa Barangay Carita sa Dakbayan sa Sugbo. Si Arturo Fat nga taga Gunob Lapu-Lapu City nakuhaan kalibre 22 nga revolver. Samtang 357 revolver ang gikan kang Virgilio Tanio nga taga Santa Rosa, Ulango Island, Lapu-Lapu City. Sila nadakpan sa Mabulo Police Station atol sa gipahigayon nga checkpoint kagabi samtang nagmaniho sa ilang tagsa ka motorsiklo. Kini sila nga basig na unusual ani nga kuan kay og nagod tay mga kontrabando kada maksyo magitagli kaya na magsipuin. That's why siguro mga kauban ng mga personnel dito sa Station 4 o ilan na kunan antod nga na provoke nila nga nagid ay mga kuan kay nakuhaan man sila og kining armas. Nya ibaw karon nga tay sa kuan kanang ay kuan karon nga tungod aning pag nagduong ang leksyon na natay pagkaganban. Lain-lain ang depensa sa duha ka dinakpan. Ang usa nag-away siya sa iyang asawa. Samtang depensa sa kaugalingon ang rason sa usa. Dili ginatuyo nga dalo na sir. Wa ko nay magasin kita da. Nas nag-away mo may wa na ko bawo sa kung angay waton kasi may kaaway nimo. O sa pare sa klalis mi ba? Pagdago tag armas way. Puti yung batiag yung may treat sa akong may kontra sa amo naman. Niya? Ako may kontrahan na naman ang pinsa lang sa gulaan. Asang kapaingon na to? Ta? Ano lang kung sa ako ato na. Ha? Masoro yan lang. Ay, hindi mo ba magandiri ka to? Ulang gori mo ha? So di, kamo to gamitos binuang? Wala sir. Si Senior Superintendent Raylindon Lawas niingon, sukad nagsugod ang ganban malinahon ang kinatibuk ang Central Visayas. Samtang usa ka maestro sa Cebu Technological University Carmen Campus nga si Cleo Freirado nadakpan sa Carmen Police human nagpabindita sa usa ka pusil. Si Lawas niingon, posibleng wala nakahibaw ang maestro nga nagsugod na ang implementation sa ganban. Apan bisan pa man niini, walay exempted sa balaod. Evaluation. Wala excuse. Wala excuse. Even those who are in the armed service, like kaming police, we are only allowed to carry firearms where we are on duty and in uniform. If we are not in uniform, well, we have to seek exemption from the COMELEC. Matud ni Lawas, kada adlaw dunay paghahimo ang checkpoint ang kapulisan aron maminusan ang magdalag armas sa gawas ilabi na kadtong walay exemption gikan sa COMELEC. Bisan nagsugod na ang gunban ang mga gun for hire wa mo ila ni ining maong balaod sa COMELEC. Dunay mensahe si Lawas niini. Well, akong advice nila as part umarag na hilo nila, they need to take a break. Bakasyon usa sila. Otherwise, they are going to spend their time in jail. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hola mga kapatid, happy day! Nahimong mabulokon ang unang kabanata sa 2016 sa dihang gisugat sa TV5 ang bagong tuig nga puno sa kalipay, sayawan, kantahan ug granding produksyon dungan sa pagpaila sa mga labing bagong shows sa Happy Network didto sa kauluhan. Kapin 15,000 ka mga kapatid gikan sa Quezon City ug mga silingang dakbayan ug lungsod niini ang nag-uban-uban sa makasaysayanong Quezon Memorial Circle aron sa pagsaulog sa gikahinamang hingpit nga paghiusa sa duha ka mga nabantog nga kumpanya sa kalibutan sa entertainment dinhi sa nasod, ang TV5 ug ang Viva Entertainment. Ang maong kalihukan, personal nga gitambungan ni TV5 Chairman Manny V. Pangilinan ug ni Viva Entertainment Boss Vic Del Rosario uban sa mga nagunang personalidad ug big bosses sa TV5. Mabulo kong number sub ang pasabog sa mga nagunang kapatid stars sama nilang Ogie Alcacid, Jano Gibbs, Derek Ramsey ug uban pa. Gibida sab sa TV5 ang mga nagunang shows niini sama sa Happy Track ng Bayan, lolabasyang.com, #parang normal activity, Wattpad Presents, High Five Philippines ug ang Barangay Utakan.
Samtang, nagpasikat sab ang News 5 ug Sports 5 sa mga programang naghatag og inspirasyon sa tanan. Sa hashtag Follow Me to 2016 campaign sa Kapatid Network, giimbitahan ang tanan sa pagsaksi sa mga labing bagong shows niini sama sa Panday, Tasha Fantasia, Kagat ng Dilim, ug Bakit Manipis ang Ulap. Samtang, ang labing dako og labing bagong reality singing talent search sa telebisyon makita na sab sa TV5 sa umaabot nga mga adlaw. Nagpositibo sab ang pagdawat sa mga tao sa digital campaign sa TV5 tungod kay nakadawat kini og kapin sa 1.1 billion online impressions ug kapin sa 5 million reactions human lang sa usa ka adlaw nga kasaulugan sa pagsugat sa tuig 2016 sa maong Happy Network. Maong iandam na ang kaugalingon sa maaksyon nga 2016 tungod kay idalit na kaninyo sa TV5 ang usa ka tuig nga puno sa labing bag-o, astig ug mas mabulokong programa on air ug online nga siguradong mapapa-hashtag follow me kayo. Tinuod yun nga happy ang bagong tuig dinhi sa TV5. Ug maokad ta naglangkob sa atong aksyon showbiz karong hapon alang sa walay karapusang mga chika sa manikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekdays sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lauquat Serra ang atong word of the day nagkanayon. Lisod mag-move on pero mas lisod ang mathematics. Agay! Supat niya to Attorney Georgia. Yeah. Welcome back, JP. We missed him for a few days. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!